Mga dol, basta mo kaway-kaway na ko sang kamot, may buti pasabot na nga gidawat mig trabaho na riskuan, basak. Ah. Aga ko mga dol kay mura mo ko sa taga Indonesia do si kuan. Tigalay mura ko taga Indonesia ba? Agahong kuan, agamong lugar na rin, agamura po kong taga Indonesia, mga tao man sa Indonesia, mura mag taga Indonesia agamong mga kuan ba, mga kaliwat na. Ah. Mura kong nasa Indonesia. Ay lang mo katingadol kay kaning among view. Di ni ranis Pilipinas naon sa 20 taon mo oy. Kuya manis probinsya ng Manginhasay mga dol kay round man ni tanan. Pwede po din ato sa dagat kalingog pangungad sa puno asa hagbot. Kaya naman dito may mga kinason di dito kabaskan pwede ra pud mi dinhi kay kuan mi dani expert namin sa basak. Da hang amigo dia, bor. Ah. Kuan bor kita kasi mong piyo bor. Mo ning amigo partner na ho. Partner kamot. Gipukaw ko dinis. Bay gani ha, di anda ko motingog pero kung silpo nagtingog basakpan ka po ni siya. Nagpautok pa ka. Nagpautok pa man ko kay bawat tong hangbunaw ni gahi man. Ay ay. Aranggi. Hilot-hilot kay mulis kuhag man gadzod. Mga diyan mo kong gisakpan. Yung magkamot ko ni mama ani naamis basak ron mga dol. Kay kana pay dagon maka-income pa mi ja. Busog pa gadzod mi. Lami kaayo mga adol. Mo ni mga dol. Kini akong video mga dol, ako na po ning i-submit nis ang channel kay pohon. Abot na 100,000 views sa kahong kuanan ako sweldo, di ba? Ang katong mga kaila na ho, ng mga ni-subscribe na ho, ug dato man sila, di sila natagaan. Pero og pobre, para po na ho, manghatag yun ko. Diyan taon may mga dol. Gibulikhay na mo ang humay kay na yung mga sagbot nagtago. Mura kag nagbulikhay ka nang kuan ba? Bangag sa kuan. Bangag sa may bangag. Kay kining sagbot abi ni mo mga dol di ni mo bulikhayon. Dili ni mo tan-awog tarong. Mura pug humay. Akan o nilag humay. Hantod mamatay humay. Ang tag-iyas basak dili makaani. Diara morning sagbot ka. Kani. Mo ni sagbot mga dol mo patay sa may dol. Busak na mo ikabaskan na sa inyo ha, ayaw mo kumpiyansa kay anay mapatay yung humay. Di mo ka ani. Luya tuhod. Luya. Berapa sa luya? Magbabag-babag rata nga nabor. Nga na, babag-babag rata. Pero madagani tato no. Kaya nga na diretso di man na tumasap sapal. Yoho mga dol. Ako si Manginhasay Vlog. Di amis basak. Naghudyat ka bis basak, nagkuan mi. Nangita mi sa mga sagbot.
Kining nga sagbat is basak aron ka kuas mga humay. Tagabal. And I don't know, man, mga dol. Ayaw mo kalimot na mga dol. Kinahanglan ito pa kung patas ang view. Kay ang view may makasweldo ko. Mga idol, tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan, ilado na ko ninyo kay nakita ko ninyo sa akong channel. Muni kabas kan dinis. Among lugar mga dol. Malawak pod mga dol oh. Daghang basak. Muni panginabuhi din sa mga tao basak.